Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Ang tanan ninyo mga lihok din Bisan kinsa ninyo din Ang tanan ng monitor. Patay. Og napuno na sila nimo. Nagpagkawaw ka rin na itong mga Pilipino. Damit ha! O kung sa ilang hukumbahin ako, Prof. Jiro. Nasa akong tanaw. Wa man ko nahimong sayop. Wa ba ko masayod kung noon sila na himong hukumbahin ka ni mo, Brex. Ninyo ni Chuck. Apil ko ni ko, bro. Dili pwede si Brex lang. Nabuang ka, Chuck? Daway ka lang manulti, Brex. Sa imo lang sinultihan. Sa mga pong lang daan nga use na kaayo ni mo. Nagpahayag o naghulagway kung kinsa o unsa kang klase pagkatao. Shit! Gusto na, Brex. Among Among ko ni mo na. Isa pa ko ilabot. Hilom, Chuck! Hilom! Mura ka sabog si Poncio Pilato da. Manghunaw aron ingong ni Waysa. Sa gikaingon ko na, way nalilong sa tanan ninyong binuhatan din sa academy. Kung nagtuo mong limpyo ka mo, ang video nga kuha ninyo sa mga CCTV din may magkadetermine kung maayo ba ang inyong ipangbuhat o dili. Di man bisik din Kung nagtuo din Prof. Jiro. Nga nahadlaw ko sa mamahimong linugdangan sa akong gibuhat. Nga bisan giunsa na ko sa paghuna-huna. Dili yun sayop. Nga igo lang kong nangatarungan. Nga makatarunganon lang alang ako. Kung iyo kong tangtangon din sa academy, o ipa-deport, wala problema. Kaya kumahangol ninyo din Pastel na mo, Brix, Gidungan ka lang ganyan mga problema, yun. Ayaw kong hagita, Brix, Ayaw kong hagita. Dili ka na mistel pamusulti na ko, ana, Jero. Kay gihagit agyo ka. Gihagit agyo mo. Desisyonin ako ninyo. Ako'y nagtiro na lang siya. Brix, nausap ka. Huwag kita mahupasumot, anit. Kadugay ba ninyo mo desisyon? Andap na ko. Samutan pa yun. Sige na, Jero. Kadugay ba ninyo? Desisyonin ako. Nagpaabot ko. Iwa may laing tarong og maayo ninyo din, Si Andre naman. Siya naman lagi maayo para ninyo. Basta kung dili, favorable na ko ang inyong desisyon. Mangayo yung kong damages ninyo. Sa mga adlaw o mga buwan nga nausik na ko din tungod ninyo. Sa inyong pagpato. Nadaghan ko magkataunan. Apan di ay. Mao kini nahimong resulta. Nga uway kalibutan ang ubang mga scientists and investors sa Asian region. Nga niya din Nga nagpakaroon ingnon lang mo. Nga buot kunuhay mong mutabang sa kalibutan. Sa mga tao sa kalibutan, batok sa mga alien. Apan di ay. Luyos kasayuran sa tanan. Inyo lang gigamit alang sa inyo personal ninyo mga motibo. Mga kinahanglan nga bayran ko ninyo sa mga kadaot nga inyong nahimo sa akong kinabuhi. Pasalawa ko, Professor Jero. Ako kinig sayop. Ako may mabaso lang tanan. Kaya kung wa pa ko manghangyo ninyo bahin sa duha, dili unta kini maingon nini. Ayaw masulay mo kagalingon, Andre. Huwag ka magkahimog sa'yo pa. Maayong imong intensyon nga pagtabang, dili lang kanila, apan sa tanan. Bisa na, Professor. Kung wa pa unta sila mo abot din si Breaks Jack, wag gid tay problema. Kay smooth man unta ang dagan sa among research and study dinhi sa academy.
Osbon ko, ayaw hasulang imong kaugalingon, Andre. Buot ka man ang tang mutabang apan wala kini nila hatagi og bili sa mga tao nga buot mong tang tabangan. Sayang. Professor, Sayang yun kaayo, Andre. Ilang giusikan ng imong kaayungan to nila. Ako lang, usa ka ilang bation kung masayod sila. Nga sa pagkatinuod lang, wa gayud unta sila maabot din sa academy. Dinhi sa Japan, kundi patungod nimo. Nga nangayo ka og pabor para nila. sige lang, Professor. Di namin still nga ila pa ka ng masayaran. Basta nga ako lang, mayo nga akong intensyon para nila. Bisan sila. Lahi ang pagtagad nga gipakita nga rin ako. Ambot ko na nung may mga tao man nga inguni ni Andre, nga sobra kayong bilib sa ilang kaugalingon. Nga way laeng gidahig ang ila ragyong kaugalingon. Nga sa pagkatinuod na ba, wa gyud sila makalabaw ni mo bisan asa nga angle. Di lang ta na, Prof. Ang importante nga, naghimot ako na sa Houston. Aw narasuban kung ingon niya na ang ilang paglantaw sa kinabuhi. Kung ingon palang unta niya na ang tanang mga tao, Andre, pagkanindot ka sa kalibutan. Diin, ana ang panaghiusa, ana ang pagbinatihay, o waylo na ang pagdinautahay. Itugyan na nato sa Ginoo ang tanan, Professor. Siya rin nahibaw na to. Maunay ako nabiliban ni mo, Andre. Kay bisan tuod taas na ang imong naabot, apan wa ka gayud malimot nga may bunguton diha sa ibabaw nga maoy magbuot sa tanan. Di na to maabot ang mga grasya kunwa ang iyang panalangin, Professor. Kaya gikan ang tanan kaniya. At usap kining ibalik kaniya alang sa iyang kaymayan. Oh, Andre. Karon pa ko. Walang daay damha. Habit naman daay mo tangkod usa ka tuig sukad nga milar ka si Andre dito sa Japan. O kang tadron, wasab gyud ko magkabalitan niya kung saan iyang kaimtang dito. Kay mas gipalabi pa niya ang iyang... Oh, basin ang GM na ninyo tawag. Kay mag-follow up sa contract na iyang gipahimo na ako. Video call man eh. Oh, si Andre. Siya kini may tawag. Tubagon ko baka siya. Dahil yun na, ang imurong phone ang nag-vibrate, oh. Murag call ron. Oo nang inyang ang akong phone. Wala kini mo tupag ka. Ha? Oo, akong tubagon. Kini, dahil yun na, mag-CR on ako, ha? Palihog kog may manawag. Sige nang inyang, okay? Excuse me. Sa may akong buhato na. Kung kumasahil ko na ako ba siyang tumagon o dili. Pero, bahala na. Hello? I love you, Fiona. God. Wala gino mag-iwan ang kam. Gusto ko makakita ni mo, Fiona. Alang sa unsa pa. Kung wa maabot og hapit, mga usa na katuig. Wa ka gid makahunaw na sa pagtawag nako. Okay ra ka? Salamat kayo, okay day ka. Okay sa nagingon nimo nga okay ra ko. Dili pa day. Gisayunan ka lang nako, Andre. Huwag ka lang mahibawag sa akong gipati sa ibong gibuhat. I'm sorry. Sorry? Sa'yo na kayo ni mo ang pag-ingon og sorry. Pero wa ni mo mahuna-huna kung giunsa ko ni mo sa pagpasakit. May mo bagyo ni mo ang kamera. Para sa unsa? Okay. Di na lang ko pamugos. Nahibaw ko. Dili ko importante ni mo. Nganong nanuwag pa man ka? Ngano? Nagbuwag na mo sa imong haponisa diya sa Japan? Mo'y hinungdan nga nanawag ka na ko. Unsa ko na yung gipanulti? Mangutana ka na kung unsa ning akong gipanulti? Wa ka makadungog? Wa ka makaklaro nga kakusog sa akong tingog? Nawagan ko aron mangumusta unta niya ug mga igsuri. Unya hinulay ta niya ini. Kaya sa malay gusto ni mga akong mahaton, Yor? Nga dudong-dudungon ta ka?
nga amaman ta ka bisan imo kong gipasakitan og Oh, hello? Andre? Naapa ka? Hello? Andre? Ano man to? Kaya gituyo sa pagputol? Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Iyak yung ginugangan ng akong kalagot niya. Bahala ka, tawada ka. Dili og dili lagi ko mutubag pa ni mo matawag kag balik. Dili na kyun. Relax lang ka mo. Relax lang. May gamay lang tingali problema sa power station. Dili ta magpanik. Kay gisusin sa technical team ay nungdan sa maong buto nga dito magagikan sa likod. Relax lang mo. Pero watay ang kabalakan. Kay dili totally ngit-ngit ang palibot din sa sud. Tungod kay may mga automatic nga mga emergency lanterns nga naka-install sa palibot. Prop Zero. Oh, Andre. Nasunog ka power station din sa akademi. Tungod niya itong lanog nga buto nga ito nabati. Ug bikatap ng kayo. Ug apektado kining napita kining ato nimutangan. Kaposibleng kanon usab sa nagkakusog nga kayo. Ursa. Oh my God. Kung kinahanglan nga makabiya din ang tanan din samtang wa pa makadako ang sunog. Nga may mong hinungdan nga matrap kita. Kaposibleng kanon usab sa nagkakusog nga kayo. Ursa. Oh my God. Kung kinahanglan nga makabiya din ang tanan din samtang wa pa makadako ang sunog. Nga may mong hinungdan nga matrap kita. Kinahanglan nga makabiya din kita din, Profesor. My God. Nasunog yun ang hulok ang laboratory sa Academy. Tinipahigayon ang pagtuon o pag-research ninyong mga scientists and inventors, Andre. Kalit kayo mong hitabo, Profesor Jero. Pasalamat na lang nga luwas ang tanang delikado. Pero wa pa mapaungan kayo sa mga bumbero nga miresponde nini tungkol sa nagkadako na ang sunog sa wa pa kini sila maabot. Pero, Andre, wa ko magkakita nila ni Engineer Briggs o Engineer Chuck. Oh, tuod. Wasi ko magkamatikon nila nga nauban na to, Profesor. Oh my God. Kung mao ka na, wa ka sila matrap sa sunog, Andre. No. Professor Kero! Andre! Andre! Professor! Oh, Andre, sila ka ng duha ang bagong migawas sa usa ka building nga hapit na usab kan sa kayo. Silatod ka na. Briggs! Jack! Oh, may chopper nga. May assess sa mga bomber. Magpahong sud ako kayo, Andre, tanawa. Oh, pagkawa ko magdahom nga mahitabo kini Andre. Naugdaw yun ang tibok ko lakip na ang laboratory diin nahimutang ang himo ninyong mga pag-experiment. Oh, Profesor Jero. Gianugdan kay ko sa mga bagoong mga kahimanan nga among naggama during our daily session sa among pagtuon dito sa laboratory. Kay ang tanan, nangasunog man. Hinoon, bakit makahimo pa kami sama ni adtong maong mga gama? Apan ang labing mahinungdanon nga sa kaluoy sa Ginoo. Huwag din tayo nakalas nga kinabuhi. Mao ka na, Andre. Apan ako kayo ang balor sa kantidad nga na-damage tungod sa maong sunog. Pero, sir, usab ba katong rumor nga uhungiho nga ako nadunggan nga imposible man ang pagkahitabo na tumong sunog. Tungod sa kahitik na sa mga gamit sa palibot sa akademi. Nga automatic kung dayon kuno nga makaditik kung may mga panghitabo man ngayon nato. Mausap ka na akong nadunggan, Andre. Hinungdan nga may hilong karong investigasyon nga gikandak ang mga investigador. Aron masuta kung unsa ka tinuod ang pagduda nga gituyo katong hitabuha. Unsa? Unsa ko kanang gipalutin mo, Profesor? Mao ko na analysis sa mga tinugyanan sa ahensya nga nag-install sa mga facilities sa academy. Kay mas advanced na ang mga gamit nga mao'y resulta sa preliminary investigation. Nga totally, wa magamit ang mga ekipo nga makaditik unta dayon bisan may gamay lang nga pag-sparks kayo. Ugon sa ilang analysis, Profesor. Unconfirmed pa kanimo ang report. Kay for verification pa. Ug nagkinahanglan og igong ebidensya. Pero matod pa, within 24 hours, mahibaw-an na kuno nila ang kompleto nga detalye sa resulta sa nagpadayon karong thorough investigation
kung may mga tao bang mituyo pagsunog sa academy or wa. Professor, Ay, hawgang nakasubo ka palantungon. Nga kung doon na may misabotahe umituyo sa pagsunog sa hall sa academy o sa naisgutang laboratory, mas dako porsyento nga inside job kini o baka ang naghimo nini nasagol sa mga delikado o baka usagyod sa mga delikado. my God! Tinod ba kini mong gisulti, Professor? Di magikan kini mong theory. Gikan sa usa sa mga resident professor sa academy nga nasuhitog yun sa tibuok palibot. Siya mao nag-ingon nga imposible ang sunog nga nahitabo. Nga kung mahitabo man gani kini, adun lagi pagmanipula o may mituyo nga mahitabo ang maong sunog. Professor, o niya, usab ito ang desisyon sa mga karaguan nga nasunog man ang venue o ang mga nasugdan na unta nga innovation nga magamit sa atong katuyuan, Professor. Nahisgutan ang pagbalhin sa dapit nga himuong venue aron nga mapadayon ang nasugdan ng pagtuon o research study sa mga delikado. Mayon nga magpadayon kini, Professor. Aron nga makagama na dayon ang bisan kinsa namo nga mga delegado o individual sa project nga atong gi-project nahimon. Bisan dako ang nahimong kadaot sa maong sunog sa atong gihimong pagtuon dinhi sa Japan, Andre. But confident ko nga and even sa mga professor sa academy nga miabag sa inyong pagtuon dinhi. Base sa among obserbasyon ninyong tanan, nga usa ka gyud sa gilauman nga makahimo sa mga proyekto. Mayon ta, Professor. Apan dili ko magpasalig nini. Kay padayon paghihapon ang akong pag-analisar sa theory nga akong nakatunan din sa academy. Nga nakadugang sa akong mga nahibawan. Pero nagtuo ko nga uban sa giya sa Ginoo. Hopefully, di man ako pero bisan usa na lang namo dinhi ang makahimo sa project study nga atong gihinuktukan dinhi. Oh, misamot ang lakong pagdahikan ni mo, Andre. Kana tungod sa imong pagkahambol. Nasayon ko kung noon sa imong mahimo. Kay instantly, dali ka kayo makakalculate sa mga problema nga ma-raise during the discussion taliwa sa inyong pagtuon dinhi. Talaktod, dili gyud kalimod kay saksi ang imong mga kaubanan. You're the best among them. Bisa na suman nga rasa sa tibuok Asian region nga nayuuban ka nato dinhi. Keep it up, Andre. Wadi ko naman sulti, Bricks. Nga itong sa pagkasunog sa academy hall o laboratory, diin ka nitong tungurang. Hawa ka man, mahitip po ng mga delegates. Di mo ka? May ubang nga, dili ka makaisgot, anak, Jack. Wa tay labot bisan unsa may mahitabo sa krimi. Bisan pag mga matay ang tanang mga professor o delegado nining atong pagtuon din eh. Sa? Usipot may pasabot, Bricks. Unsa ba? Di ka ba makasabot? Wa tay labot, anak. Bisan unsa pa'y mahitabo. Way mas labing importante nga luwas ko o luwas ka. Murag sabtuno ng imong sinultian, Bricks, na? Ug unsa may nakasalabtunon, anak, ha? Huna na ni mo, Jack. Obi naman, Bricks. May kauban ba yata nga usa sa mga delegates nga ako nasuod. Nga may sekreto na ako. Nga may teory kuno ang mga investigators sa sunog. Nga dako kunog porsyento nga may mituyo pagsunog sa power station sa academy. Nga nagkakurs og dakong sunog. Nga may ugdaw sa academy hall ang laboratory. Unsa? Ug nganong nagka-come up sila niya ng maong theory? May mga ebidensya ba sila? Nga, nakasuporta silang gingon? Ituto ko mga ko. Ug may pahiyom pa. Salabtunon man kaya nang tinanawan mo na akong buanga ka? Ano ka? Sultihi ko, Bricks. May milagro ka pang kipuhat. Unsa? Nabuang ka! Unsa na gipanulti ni mo, God? Alam mo gusto ko, God. Di ko nang punungutan na. May diutan na kung punungutan na ko. Yung na! Kay duwi kang munta na,
Murabag imo kong gi-akusahan nga may kalabutan ko sa pagkasunog sa akademi o sa laboratory. Wa mo ko mag-ingon gud. Wabit ako mingon na. Pero unsa man buot mong ipasabot sa imong gisulti? Ha? Unsa? Unsa pa ang breaks, oy? Way unay. Ilong sak! Kunhon pa makunin mo. Gibuguan ka lang yun ako. Siya, Muro may nung guilty. Unsa? Unsa to sulti mo? Unsa to? Kaya gitan ko. Okay. Iyong pagtusang kadubukan ay baba. Ha? Ang dili ko ikaw ilamas kung magkinaunsa. Ayaw yun! Tingnan mo. Saan mo mo, ha? Saan ko, Mangunay mo, ha? Ayaw kalimot, ha? Nga watas atong dapit. Watas atong nasod nga pwede ka muhawd. Ayaw kalimot, na, Briggs, ha? Tingalig di ka makulit sa atong buhi. Oh, kaya ano? Unsa may buhato ni mo, ha? Unsa ta? Buang Miss Briggs. Sa iyang kibuhat. Nagduda na noon ko nga may kalabutan siya sa sunog sa academy. Bisa ko sa oning tawana. Amigo ko naman, pero di gyud kasaligan. Di gyud nakakumpiyansa niya. Kaya di mo ila bisag kinsa. Mugawas yung iyang pagkatry doon. Iwa kong patuhoon, Andre. Natungod sa power failure diha. Natungod sa mausunog na putol ang atong panagsulti via messenger. Di na lang ko katuan para nimo, Fiona. Ambot nimo. Ikaw rin hibaw kung angay ba kumusalig nimo, Andre, o dili. Ikaw, mama ka. Dili ka makabasol na ko, Andre, kung anong iwan ko ini. Kaya mas gihatagan mo pagbili kay nako kanang pagbiyahe nimo diha sa Japan. Nasayod ka na sinundan ko nga nung di ako diri. Di na ko mistil pa nga mo pasabot nimo. Maumagyog ka. Mo imong gusto nga musabot na lang ko nimo sa tanang kayon. Amam ka na pagilan mo na Pagpaminaw ako. sa Ay, ikaw. Lex Pinoy. Basta kay wag ko maghimo diri og dili maayo. Kay mahal ka, Fiona. Mahal ka kayo. Andre. Nga sa ato pa, Professor Chiro. Hilom nga gipanid-an og under investigation karon sila si Briggs ug Jack. Oh, Andre. Tungkol sa mga kadudahang footages nga nakuha sa CCTV, even before nahitabo ang sunog. Unsa? Kaya nga no, unsa man ang footages nga nakuha sa CCTV, Professor? Gagikaingon nga kadudahan. Unsa man, Professor? Niasa akong phone. Bata, dili pa na ako kinipapakita ni mo kay niasa to palibo sila si Briggs o Jack. Ayaw paglingi. Ha? Relax lang. Sama sa normal lang ang atong panagsulti. Huwag na matikdan na. Mag-istorya kita glaing butang kay murag budol sila ka na to. Ano kaapan mo na yung mga Briggs kay hait kay ka manulti? Bisan tuod og nagtuo ko nga mas labaw ka na ko. Wa problema na. Ang ako ngay respeto po nimo ko. Bisan dili na lang tungod kay migo ta. Bisan na lang sa pagkangan nga ako'y makatabang nimo dinhi ing kasog. May mabulyaso dinhi parte nimo. Tinatamagis ko tana. Kiduol na tari Professor Chiro og Andre. Dili ba yung mga matikot sila nga may gamay na problema? Ikaw rin ginagay mo problema, Briggs. May mo pang mahilom ka na. Briggs. Jack. Prof. Jero, kumusta? Okay lang, Briggs. Nawa mamong duha ka kaniha. May jutay instruction ng atong mga labaw. Ba, Prof? Hala. Sorry kay Prof, ha? Night Briggs, ay. Mi soro milis palibot din itong gibalhinan, Prof. Nag-message mo? Wa na kay instant ang instruction. But anyway, sa dinner niya, i-discuss katong maong instruction kay while mag-dinner kita sa tanang participants and delegates. May mga kadagkuan o sabihin sa Japan nga makigmeet ka na to. And possible, I'm sure nga may kalabutan ni sa itong pagtuon nga gimo din sa ilang nasod.
May matigdan ka ba sa ito mga kaubanan din eh, Jack? O sino matiktan? Syaro ka naman. Huwag ka makasabot sa kong pangutana. Nagkaklaro, anak. Matod ko, wa kabay na matikdan sa itong mga kaubanan din eh. Unsa may buot ni mo ipasabot ka na matikdan ba? Bahin sa unsa? Bitaw yan. Dinigod sa palibot. Nilang tanan ba nga ni Adin eh? Wa kabay na matikdan nila. May nasabdan ka ba nila? Nga ilat ang ipantayan. Uon sa man nga lihok. Ngumulog dili ka sarangan para nato. Wa man. Kaya nga naman day. Bigday na mo eh. Di ba dahin ka makakuha? Kinanglan pa manggitang mo pasabot ni mong maayo. Una ka makasabot. Mutan na ba di ko kung nakasabot pa ko? Naniguro lang ko. Oh, ikaw ko. Pulos ka man lang anticipation. Nabisan, kung sa'yo na si muna huna, mag-expect lang kang parehas na huna-huna. Dili man parehas ni mong dili bugo, parehas na ako. Dili ba? Oh. Ano? Agripiado ka? Ha? Di, manggod. Hilong na! Hilong! Tama, unay nakapan ko ni mo kay ang aim... Gina na siyang hilong na! So may gusto ni mo, ha? Mahimo man tingal hinayon lang ko di mo istorya, Bricks. Pwede ra mong dili na to itaas ang ato mga ting. Okay, kita sa pagkudain ako akong tingog. Man! Hey! Ngayon mga opisyal sa biyan ng ilan din sa Atsaman. Umiyasa pa mga kadakuan na nang ipahigayong ng portuon. Paminot akong sa ilang announcement at ulo niya na yung dinner. Oh, na si Professor Sutomo Kuroda. After all the discussions, sharing of ideas by its member of the team, together with the representatives from the Japanese government, who are right here before you, during our almost 6-hour meeting, to examining your outputs, exchanging thoughts and ideas, gathering data, and even seeing your hard work or everybody's effort, analyzing the possible outcome of this very challenging research and study. Although we were determined to succeed, but we're very sorry to tell you that we were not able to meet our target, our expectation. In other words, generally, we failed, and that we're done. And you're all advised to return to your country. God. No. Prof. Zero. No. Di kasubo ko pagayo, Andre. Hero, pakyas ta. Di ta masayok na ano man. Hindi may mong sayok ta. Prof. Zero, ngano kini? Tinuod ba nga wa na to makuha ang target nga ilang gilauman na to? Tinuod ba nga pakyas kami o dili na ipadayon kining atong pagtuon dini? Nga mo'y hinungdan nga pabaliko na kita sa tagsa-tagsa na to kanasod? Ha, Prof. Zero? Tubag ako, Prof. Tubag ako. Di kasubo ko, Andre. Huwag kita'y mahimo. Mao kini ang ilang desisyon. Pero, Professor Zero. Sunod ka na ikaw, Andre. Ha? Oh. Prof! Pasunod ko niya. Sunod ko siya. Kung basta nakaroon si Andre dito sa Japan. Walang hibawi nga. Mutulo na dahil sila katuig ka dito. Pagtaon-taon na asam nga hawa ko maka-receive o message ki kaniya. Bisan sa pag-message na lang og hi. O bisan sa pagpangumusta na lang nako. Andre. Wala siya masayod.
Hapit na adlaw nag-monitor ko sa messenger. Kung nabasa ba niya ang akong message? Pero wag yun. Bisa na lang unta sa pagtanaw ni Ini. Gusto man kong masabot niya. Kay gididaan sila sa pag-communicate ni bisan kinsa dito aron dili sila madisturbo. Pero dili lang ako tayoon. Gibati na ko nga sama na nga wa na kami relasyon. Ug natapos na ang tanan mo. Labi na kay way kasiguruan kung kanus Asya mabalik din sa Pilipinas. Andre. Oh, may nag-message. Sinang inyang di ay. Okay ra ba kuno kung mutawag siya? Dili ba kuno siya makadisturbo? Tawagan ko na lang siya. Hello, Day Fiona. Good evening, Day. Hala, ikaw maninuod ang mitawag na ako. Sorry ha, nga, nadisturbo ta ka. Basin magibuhat or busy ka. Okay ra nang oy. Wala ba ko'y tipuhat? Naghilak ka, Day? Ha? Naghilak? Wa nang oy. Mura man good. Wa nang. Lagi. Pero basin pag mihigda o mipahuway na ka, ha? Wa nang inyang sayo pa. Basta, Day, ha? Wa ko makadisturbo. O lagi nang, ikaw gyud. Salamat, Day. Kay nga naman unta. Kining maghangyo unta ko ni mo, Day, nga dili ko makatambong sa trabaho, ugma. Kay may importante lagi ming lakaw ug ang akong anak. At kada kun pwede, Day. Ikaw gyud ng inyang. Lalo kung dili pwede. Okay ra gid kaayo. Salamat in taon kaayo ni mo, Day Fiona. Nalimot kong sulti ni mo ganiha dito sa office. Karon pa ko makahinumdom kung wa ko follow up sa akong anak sa among lakaw ugma pohon. No worries ng inyang. Ikaw pa. Salamat yung taon kaayo ni mo, Day. Gawas nga gwapa. Basi nga puton pagyod. Sinang inyang. Bitaw, tinuod man ko lang akong gisulti. Unya, basi nakapailaing tuyo? Ha? Ay, wa na, Day. Maura to. Sure ka? O lagi, Day. Maura to. Okay. O niya, Day. Kining bye na, ha? Kaya may importante pa kung andamon para sa lakaw na mo umapon. Sige nang. Way problema. Salamat, Day. Way sa payan ng inyang. Wag yung problema. Sige, Day. Sige nang. Pag-amping mo sa inyo lakaw sa imo anak. O, Day. Salamat. Sige nang. Bye. Bye po nang. Ay, kadiot di ay, Day. Nakapanihapon ka na? Humana nang. Mayo. Salamat. O niya, basta mauna to. Bye, nagyod. Sige nang. Bye. Bye. Ay. Kinikid sinang inyang. Magyuna-hunaon, bit kayo. Di pa kasama ko na asab siya nga akong inahan. Kaya wa sila'y kalainan ni Mama Pasing sa buhit pa. Matuog na lang ko. Wala ba sinang inya nga maka-assist na ako dito sa office? Musayo papud kog mata. Ino ba to si Professor Jiro? Murag ba importante siyang isulti na ako? Kaya niya kong gipasunod. Tora siya. Sa may exit, pengon sa likod. Sundon ko siya dito. Binuang ni Jack. Nganong mingon silang pakyesta?
Nga daghan man ang mga mayong outputs and innovations nga magamit sa katuyuan ug tumong nining atong pagtuon dinhi. Ha? Gusto man gud sa Professor Tsunomu Kuroda. Pagbinaw sa Lex Pinos. Sakto yung pagpamunga. Bricks, ang mga kabanan na to din lakip na sa Andre. Daghan og nahimo og may mga maayong outputs. Pero katando ha, wa manggod. May lang tas apel pundok ng picture-picture. Aron ingnon. Unsa? Palagutan man di ko ni mo, Jack. Palagutan man di ko ni mo. Ay, lagi suko lagi, Bricks lagi. Tinuon man bitulong gisulti. Suko na ka. Iyon! Basta dili ni maong ila. Dili ang ngayong hunungon kining atong gihimong pagtuon dili. Dili! Nya, usa may buhat to nimo. Reklambo ka? Mau ba, Bricks? Oh, yun na. Si Andre. Siya katong nagsunod din Prof. Zero. Dini ka lang, Jack. Kay sundon ko sila. Murag may milagro ni Doha nga dili nila gustong atong may bawan. Oh, ha? Kasi, Bricks. Bricks, kanil ta. Uy! Bakit mamati? Basta kamatikod. Murag milingi ra ba to sa Andre? Basta makasabot tong misunod si Bricks niya. Bahala ka na tawahan na ka. Wa ka mabitaw mati. Imo na problema. Ay naman to si Andre nga. Misunod ni Prof. Zero. Nawa. Shit! Timay mo. Nagdudag ako sa Doha. Nagdudag ako nila. Dito. Basig tuwa sila dito. Prof. Jero, ingon sa di ko makatuoy ni. Nga naingon kini nini. Nga mausik og makawag lang ang tanan natong nasugdan ni atong pagtuon dinhi. Andre, May mapagsultihan ko nimo, Prof. Kung may nahibawan ka bang tinuod nga rason kung nganong kalit lang nga naingon nini ang senaryo? Nga kalit lang ka naingon nini ang ilang desisyon. Nga hunungon kining maong pagtuon. Ha, Prof. Jero? Prof, tubag ako, Prof. Andre. Kay ginuna ako og gipangutan ako mismo nga kung kagalingon. Lakip na ang mga delegado. Nagpangutan anay. Kung tiing bahina kami na sayop og napakyas nga mo ilang gihimong basihan nga dili na ipadayon kining among pagtuon dinhi. Ug papalion sa tagsa-tagsa ta ka mga nasod ang tanan. Kay gawas nga smooth ang dagan sa pagtuon dinhi. Productive kini. Ug ang mga outputs nakita ninyo na relevant, advanced and innovative. Aha, Andre, may misabutahe ni ini. Usa? Usi may misabutahe. Usi buti pasabot, Prof. Jero. Ha? Unsa? May mga tunog nga nagkadol. Well, Elaine, si Briggs na ka na nga akong nakita ganiya, nga misunod ako. Dili doon ka kumpiyansahan kini tawana. Nagadol niyang tunog, Prof. Ayaw lang paglihok sa imong limutangan. Dili siya magtuungan niya kita magpasalit po. Kay may mga tanom sa unahan. Magtuo siyang tuwa kita dito mo'y diretso. Mihunong ang tunog doon nining maong limutangan. Shit! Nagkalayan ng tunog, Prof. Nakita ni mo. Tuwag yun siya mo'y diretso sa mga tanom. At tutan niya pangitaan dito. May mutsa na ito nga nalipat siya. Unya na ito magsultibahin sa akong giingon mo. Pupalik lang kita, Andre. Ug at tumuakin kita sa lang agianan paingon sa sod. O, Prof. Sige, hata na. Ha, inom na Bricks, wey. Wa pa mo mabalik. Uy. Naunsa? Ni ano mo sa suod si Andre o si Professor Jero? Wa na, klaro na. Nawani na sa Bricks nila. Pero, man akin ni Duha nga nagmonitor man ako sa may entrance kung kinsay mo suod. Wa na lang inungdan. Namatikdan kyut sa Bricks ni Andre.
kung iyang ipanidaan ang duruha, as kapuanga. Labaw pa maditingali siyang gibantayan nila. Asa naman is bricks, we? Gawson ka na ako, no? Ako tanawang ko na hain naman na siya. Ay, mapadung ni tawahan na, eh. Mauba? Animal. Ako sa bali tingali gibantayan nila, Chak. Oh, may ingon ka na. Nasa ato pa. Nagbinantayay, deta. Mulang. Ak. Kun mo, may posibilidad nga. Kita lang day tingali ang gihimong mga buang ni ato mga kauban din eh. Posibleng nahibawan na nila ang atong modus. Oh, mingon dyan na, Briggs. Pero ikaw raman ang doon ay modus. Wa mo ko ilabot. Ibaw alam ko, doon ay malagro imong himuon din niya. Buang! Manghunaw ka? Mura ka rin si Poncio Pilatong tabaghaka ka. Sige. Huwag mahayaya. Manablar bagyo ko. Madiskuhido ka ko. Iamong tagyo ka, Chak. Tabla kita doa. I know what you fear, Prof. Giro, Andre, and the rest of us here. You know, we in the team also fear what you fear. But with their reason, with their assessment specifically, we feared in meeting their standards, and that we can do nothing here. We hope you understand. Since we're just designated by our government, by team to facilitate everything with full of confidence and believing we could make it. That we all could bring things down and put them into reality. But despite with all this hard work, patience and dedications around here by everybody. But again and again, it's sad to note, generally, their assessment remain. We feared. We are feared. We understand, Professor Tsutomo. We understand. Oh. Yes, Professor Tsutomo. You don't have to worry. We're all professionals here, and it's a part of every challenge. But it teaches us many things, because we believe that failure is just a step to success, and that we extend our gratitude to all of you here, especially to you, Professor Tsutomo Kuroda, sir. Please take my hand. Oh, thank you. Thank you very much, Professor Giro. Thank you, Professor. Andre, give me a hug. Professor Tsutomo, thank you. Subo ang tanan nga mga delegado sa atong nasod, Prof. Giro. Nga kita nagpaabot na lang sa atong flight para sa atong pag-ulis Pilipinas. Tinuol ka na, Andre. Basta kakaingon ko na nila. Ninyong tanan. Nga kabahin lamang kini sa kalampusan nga nagpaabot ka na to sa unahan. Pakyas matod kita sa atong tinguha nga magmalampuson bisan pa sa atong pagtuo nga magbadaogon. But nakahatag kini og kanatong pagtulunan nga ang sobrang pagsalig sa kaugalingon. Dili dayo usa sa mamahimong basihan nga kita mudaog og magmalampuson nining atong field nga nahimutangan. Daghan pa dayong factors ang angayan nga atong ikonsiderar o gikinahanglan. Tinood ka na, Prof. Ilabi na gud ang pagsalig sa bunguton nga naades babaw. Ang labing makagawong nga mahan. Nga mao ang magbubuot sa tanan. Korek. Og salamat kay wa ka malimot yana, Andre. Wa tay mahimo, Prof, kunwa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kundi nato siya himuon nga kamahin sa inadlaw kang pagpangimbasog aron sa babuhi
Kay mingon siya, lihok tao, kitabangan ko ikaw. Gusto ka, Andre. Ug subo nga palandungon nga mao kanay ako nakita. Nga kasagaran sa madelikado. Wala ka na nila ang pagtuo nga may Diyos. Nga mao'y tuburan sa kaalam nga naakaroon kanila. Daghan sa tumakaubanan or halos 90%. Sobra ang pagsalig sa kaugalingon. Overconfident. Nga makaya na nila. Nga nagtuo nga makahimo na sila sa sila lang. Ug wa na magkinahanglan og giya sa matuod mong bunguton nga naa sa ibabaw. Tungod ka na sa influensya sa modernong panahon, Prof. Tinuod ka na. Pero, Prof. Jero, wa mo pa kusulti sa matuod mong kamatuoran. O hinungdan kung nga nga giabando na ang gihimo na itong pagtuon dito sa Japan. Professor. Nasayon ko, Andre, nga may hisabtan ka. Ug nabasa ko kini sa imo mga mata. Professor Jero, ang but mong ipasabot nga. May Yes. mga tao, gihapon nga. Yes. Mao ka na. Tungod ka nila, Andre. Kontrolado gyapon nila nga mga elitista ang tanan. Ang kalibutan. Professor Jero. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O kulihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.